Nanawagan karon ang lider sa Simbahang Katoliko sa Cagayan de Oro City batok sa mga grupo nga scammer nga migamit sa pangalan sa simbahan sa ilang pagpangayo og kwarta. Sa usa ka pastoral letter, nanawagan si Cagayan de Oro Diocese Archbishop Jose Cabantan nga dili motuo sa mga nagpakaron ingnon nga miyembro sa Order of the Apostolic and Missionaries nga naglibot-libot sa nakadaang lugar sa syudad ug nangayo og kwarta. Matod sa obispo, nakadawat sila og sulat kabahin sa aktibidad sa naisgutang grupo, hinungdan nga naalarma ang Simbahang Katoliko ug nagpagawas og usa ka abiso. Sa iyang sulat pahayag, gisaysay ni Archbishop Cabantan nga nakaabot na sa iyang buhatan ang hinimuan sa Order of the Apostolic and Missionaries nga duna kunoy mission house sa Malaybalay City, Bukidnon ug adunay formation house sa Cagayan de Oro City. Og nagtuyok-tuyok og nangayo og kwarta o donasyon alang sa ilang pagsangyaw sa maayong balita ug sa ilang outreach program sa mga komunidad. Matod sa obispo, wala pa sila ebidensya nga nakadawat na og kwarta ang grupo apan hugot ang ilang pagtuo nga duna kini nalikom gikan sa ilang gipangduulan ug ila usab kining gireport sa otoridad. Nagbalay-balay kuno ang grupo og posible nga daghan na kini og nabiktima. Nasayran usab sa obispo nga dili apil ang Order of Apostolic and Missionaries sa mga relihiyosong grupo ubos sa Simbahang Romano Katoliko sa Pilipinas. Matod pa sa obispo, nagagamit pa og linya sa Biblia ang grupo nga nagkanayon, God is not unrighteous to forget our good works. Nga kuha sa Hebrew 6:10. Gipahibalo na sa obispo ang nahisgutang scam sa kapulisan. Sa iyang kabahin, matod ni Major Ivan Buenas, ang tigpamaba sa Cagayan de Oro City Police nga wala sila nadawat nga opisyal nga reklamo gikan sa mga residente kabahin sa maong scam. Apan, nanawagan ang kapulisan sa katawhan nga i-report dayon kanila kung nunay muduol kanila kabahin sa Order of the Apostolic and Missionaries. Tungod sa kahinay sa ekonomiya ug tungod sa kaabtik sa pipila nga mga kwarta bisan pa man sa illegal nga paagi, posibleng dali maluhoy ang katawhan kay nagdalaman ang grupo og pulong sa Dios. Apan angay natong hinumduman nga si Judas man gani ang miunay kang Kristo Jesus. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!